Tapak Kristo Upper Room! Tapak Chapter! Hello, good morning! So we are going to the church. Asa ganit nga church karon? Upper Room Pagatpat. Upper Room Pagatpat. So mga ang data, bawal umikaw. Tungod sa kadali-dali. Lailo rin isudan. Nawala ni. Sige, sige. Bayan na naman. Basic. Lagi. Sige ka. Thank you. Hi, Nay. Dasig is nanay. Para sa Ginoo, no? Amen. Wala mo edad, Nay. Wala mo edad, Nay. Wala mo edad. 1946. Wala edad, Nanay. Kuan na. Mag-calcule sa ta. Calcule na to. 1946 minus 2021. Nay, 25? 25 na ka. Kalimot na siyang edad. Years later. Basta pa grabe, no? Ang mga pagsulay sa itong kinabuhi. Basta mo stand lang ka sa imong pagtuos, Ginoo. Amen? Amen. Ang Ginoo mo provide yan. Amen. Amen? How many years? No? Karon pa ko kabalik o Pindogs for dito. Praise God. No? Pero ako ay enjoy ko, no? Sa kanyang panahon, naagin si Jesus na ubad ng ako, no? Pero, sa panghitabo, no? For how many years? Since talaga pa ko, no? Murag na ako yung years, so kahit na naitabo ito sa no? Munang dili na ko gusto mo tindog o pulpito, no? Pero, akong gidesire man, no? Since nga imong gidesire, okay mo man ang ministry, at
atong ministry, no? Murag di gid mawala. Tinood dili. No? Maski pag unsa pa kadugay, pero naa nagtisok or nagkamot na, no? Nga gamitonon gikas Ginoo. Amen. Na-challenge ko, usa ka senior citizen, no? Senior citizen, ang edad 81 na. Pastora o pastor. Sa sige na kung tanaw sa ilaha, sige kung tanaw sa ilaha, na-challenge ko, mga tigulang na. Senior citizen, halos di na ganyan kalakaw o tarong. Pero, gawalis pulong sa Ginoo. Amen. Mga batanon! Amen. Kano sa pa nagtamuliho? Ha? Kanang ulahin na ang tanan? Amen. I-challenge na mo. No? Paggamit na mo sa Ginoo. Amen. Kay hapit na yun siya mo balik. Base mo yun mo, dugay naman ko ka, kadungog ka ng hapit na mo balik. No? Daghan ng mga timailhan. No? Kano sa kamanta magpagamit? Amen. Magpaluya-luya gyapon ta? Hello? Amen. Di na ka magpaluya-luya, magpagamit ta. No? Kaya ano lang kay pagtuo tungod kang Kristo Jesus. Bitbita ang ngalan ni Ginoong Kristo. Ikaw mo lang sa Ginoong ayaw ka isangin ang mga butangan sa dili madugay. Imo ng pagkaantuson. O magsugod na. O magsugod naman nagsuon. Kaya nga naman, dili na takakaon kung wala na tayo tata. Amen. Wala yung QR code, wala yung vaccine, di na nga trabaho. Isa na may magsugod na wala may trabaho ka nila. Church Itubel no diya sa may upunan niya ang pastor diya ako ni siyang gagaw no side sa mama sa mga sabi sa biblia so diya sa di karon magsugod kani siya kini pagmangko na ko ni siya ni Pastor Jesus Gamos akong gagaw na pastor siya karon diya dinhi ang iyang kwan ang iyang pagkumangko na siya sa music ministry kunya nako ni siya ikuan sa tawag sa Ginoo doon na sila mga tagaan sa Ginoo mga alawit ko na din ato magamit mo diya sa pagdaig sa Ginoo so ato siya tagaan ng panahon may sunod may lang yang i-ahibalo ka nato ating pagdasig ato tawag si John Mark praise God John Mark. Good afternoon. Nandito tayo sa kanang namin ginabuhat karon sa akong family, akong wife na may isa ka ministry ni siya. Buhat na mo siya online ministry. So, kung gusto mo visit dito, i-type na niyo sa YouTube ang Daghang salamat sa pag-welcome natin din, Lino. Salamat kaayo. And first time na ako na-candidate kay Pastor Joseph. Sa katuwigan na kami nailayo sa panahon na kami ana sa kaniti upang lahat people, no? Praise God. So, naghinaot ni na encourage ko sa uban mo nga
ang tanan atong mga pagpangalagad dili kini makawang sa ingon pa sa 1 Corinthians 15:58 nga stand firm. Your labor in the Lord is not in vain. So dili kini masayang tanan. So padayon ta. So pangalagad, amen. Hallelujah. Salamat kayo, Padjan Mark, no? Sa imong asawa. Anak. So, welcome mo din sa atong simbahan. So, sa silang panalangin maigsunan na ipadala sa Ginoo din na binagyan sa musika, no? So, atong panmaigsunan, upantaan niya nga kwan kay medyo akong nabati gyud ang gahom, no, sa mao nga awit na naagi dihog na gahom. So